Gidala sa COMELEC 2nd District sa Cagayan de Oro City ang automated counting machine kon ACM ngadto sa mga barangay sa ikalawang distrito sa syudad aron masulayan sa mga botante. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gidala sa COMELEC Cagayan de Oro City 2nd District Office ang automated counting machine kon ACM sa barangay Balubal sa Cagayan de Oro City. Kini kabahin sa ilang voter education campaign alang sa umaabot 2025 midterm elections sukad December 2024. Kini na ang ikaunom nga ACM roadshow nga gipaygayon sa COMELEC 2nd District. Target niini nga maedukar ang mga botante sa mga barangay una pa man ang May 2025 elections. Practice sa paglunod gyud sa balota. So pakita nga unsay mga salient features sa atong ACM. Aron makita nga mao gini ang atong gamiton karong May 12, 2025 nga election. Dako ang kalipay ni Charol Sahol na personal niyang nasulayan ang automated counting machine. Mas easy siya karon kaysa katong sa una. Kay katong sa una ang iyahang resibo ikat pa sa teacher karon automatic ka siya makat sa machine. Okay ra sada siya. Okay ra kayo. Oo, okay ra kayo. Magpadayon ang ACM Roadshow hangtod Enero 31. Nagpahibalusab ang COMELEC sa mga dagkong kumpanya nga mamahimo silang mag-request og ACM demo sa COMELEC sa ilang mga establishmento. Kay nanami among mga schedule lang sa mga barangay. So possibly kung mga hapon nga mga schedule, pwede na mo ma-accommodate. Kauban si Roland Cañas, James Paulo Yap, 1 Mindanao.